Sa panahon nga kundiin ang Ginoo nagpadayag isip kahayag sa kalibutan, kahayag sa katawhan. Unya diha sa iyahang pagpadayag kanato, iyahang ipasinati gayud ang iyahang dakong gugma o kaluoy ngadto sa iyahang katawhan. Mga isuon na sayod kita o gato ang nasabtan nga kita nagpanaw niining kalibutana. Padulong ngadto sa kalibutan nga giandam sa Dios kanato, ang kalibutan nga tinuod, ang kalibutan nga wala nay kasakit, kalisod ug mga problema. Unya sa atong panaw, ang atong kinabuhi sama sa usa ka sakayan na kundiin naglawig diha sa kadagatan. Nga dili sa tanang panahon nga hapsay og malinawon ang atuang pagbiyahe o malinawon o hapsay ato ang paglawig diha sa tubig. Adunay mga panahon nga makasinati gayud kita unos o balod na kundiin mo kuso-kuso sa ato ang kinabuhi. Ug unsa man kining mga unos o balod nga ato ang masinati sa atong kinabuhi, atong mahibalag sa ato ang panaw sa atong kinabuhi. Mao kini nga atong mga problema. Mao kini nga atong makalisod. Unya kun anaa na gani ta niini, musunod dayon ang atuang kabalaka, musunod ang atong kahadlok diha sa tuang panaw. Ug dili kalikayan nga mobati gid kita niini. Apan mga igsuon, ang Dios nagdasig kanato, naghatag kanatog paglaom karon. Nga dili kita mahadlok sa atong panaw, dili kita mabalaka sa tuang pagbiyahe, sa tuang journey, sa tuang kinabuhi. Kay anaa siya magauban kanato kanunay. Sa ebanghelyo atong nadungog nga nasayod siya ang iyang mga tinun-an. Naglisod paghaod silang sakayan tungod kay nakasinati sila o nakahibalag silang unos sa ilang pagbiyahe. Apan ang Dios nagauban kanila ug mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo ako kini. Nagdasig usab kini kanato nga mosalig kita sa Ginoo. Kay ang Ginoo kontrolado niya ang tanan. Kontrolado niya ang atong kinabuhi, nasayod siya unsaon kita niya pagpahimutang. Nasayod siya kun asa kita niya dadon. Siya ang nakahibalo sa atong kinabuhi, siya nakahibalo sa atong panaw. Ang mga kalisod, ang mga problema nga atong masinati ning kalibutana, magpalig-on lamang nato kini. Nagpalig-on nato mo nang mingon sa salig, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Busa atong pasakyon ang Ginoo sa tuang kinabuhi, atong pasakyon ang Ginoo sa tuang sakayan. Bulahan sa ingon, sa atong journey, sa atong panaw sa kinabuhi, anaa gayud ang kadasig. Anaa gayud ang kalig-on ug mupatigbabaw gayud ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo. Kung nahigugma kita sa Ginoo, dili kita angay mahadlok. Kung aduna kitay pagsalig ngadto kaniya, dili kita angay nga mabalaka. Kay matud pa ni San Juan diha sa unang pagbasa, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kung mahadlok gihapon ang tawo, wala pa mahingpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Muna mga kaigsunan ko ni Kristo, atong ibutang ang atong pagsalig ngadto sa Ginoo, dili kita angay mahadlok, dili kita angay mabalaka diha sa tong panaw, diha sa tong journey sa kinabuhi. Again, ang Dios nagpakatawo uban kanato, anaa siya uban kanato, munang ato siyang paubanon diha sa tong panaw. Ato siyang ibutang sentro sa tong kinabuhi, sa matag adlaw na tong pagkinabuhi ining kalibutana. Aron sa ingon, bisan unsa man ang mga pagsulay nga atong mahibalag, bisan unsa man ang kalisod nga atong masinati sa tong kinabuhi, lig-on lang gihapon kita ug masaligon gihapon kita ngadto sa Ginoo. Kay siya man ang ato ang paglaom, siya man ang atong kadasig, siya ang atong kalig-on, siya ang atong kusog diha sa atong panaw. Pangayon usab nato ang tabang sa atong mahal nga Birhen Maria.
ang inahan sa kanunayng panabang. Aron sa ingon, siya usab magagiya kanato, magaubay kanato diha sa tong panaw. O aron makaabot gayud kita ngadto sa tuang padulngan nga mao ang kalibutan nga walay katapusan. Amen.